Tapi muli na ron si Hani. Naku, pagpagwapa tsukuan ni Timo, abot ron si Hani. Ganahan na ba ito siya nagwapa kayo ko? Wala na kayo kong lips. Bago pa kong ligo. Butangan akong buhok kong kuan. Para daliran niya siya mauga. Ganahan dyan si Hani nga perfect kayo ko pag uli niya. Han! Hani! Oh. Ay, abot na dyan ka, Hani. Kumusta ka na ni? Ay, okay rin pagpamasaya na ko ko, mga nagduhapal rin ko lagi sa mga susato lagi niya, pero ako battery ako, nakakali ko. Talari, tatas kwarto, Hani. Ato tak masihan. Bigi, buto na ako. Ay, ilong agya. Ala, Hani, wala pa tayo ilong ag, Hani. Kadili ko kabalumulong ag, Hani. Gila, sao mo itong nakawa rin. Kabalog di ka, Hani, nga na dyan, may katabang sa mo, Hani. Na akong huling ano, inong gilaman daw. Wala po, Hani. Di lagi ko kabalupod ng labahan, eh. May panuhi ko naman ng kadaya. Nang namana ka o kuha, nang dili ka mo mukha o dili ka mo laba po laman. Kung saan man nato narong, Hani, nga di man sa kong kabalutanan mulong ag mong laba. Sao ba ko? Masahiya na lang ti ka, Hani. Sisi mo, atos ko rin kwarto. Tala, Hani, ti. May ti, masahiya na lang ti ka, Hani. Kanahan, ti ko, Hani. Ay, mamasira sa kwarto, okay, harap ka, paitag. Mga luto daan lamang, hindi magbubulong agli ay. Di ka nakabukang na masahiro, Hani. Mamasahiro na bud ka. Pero gitobel ako karon. Masira ko, malakang kabis ko. Uy, makaduda naman, Hani. Kasi atras 4 kay karon malas 12 balik ko. Ila ka bulan na biya, Hani, ha. Timani na, pila ka bulan na. Adi, buto di ko ay na. Gabay nga, napuno na naglawa-lawa. Lagi, try mo pa. Ligin kayo, pero kuha na si kuha ron. Murag lipak lagi na. Naglipak, nga napuno na nagsising. Sisi, asli na ako rin pa. Atras 4 kay mamasira ko na. Sayro ko ano kay bay danon. Bye-bye, Hani! I love you, Hani! I love you! Guyas tamaan na tong motor kay wala kay pasahero kaya ba? Minus kayo kini mo gud epidemya gud. Tingnan naman pre. Lagi ano? Minus kaya ba no? Pismas tabunan di siguro naon siguro. Pero bantayan ako pre, kay pinakagahe sa inyong balay ba? Sawa nimo. Oh, pre. Ha? Gahe kasi inyo ha? Oo, pre. Gahe, pre. Adta. Kay katong usang adlaw mo gud. Nag-inom ta ba? Oo. Yari, pag-apas imong asawa, di pa kita ara mas imong tato. Oo, pre. Sunod man dayo, di kay gahe gud. Oo, kaya akong tato pre, dara pre, oh. Kaya akong tato nimo gud. Ay bantog ra. Still. Gahe jud pre, kay musunod naman ko pre. Ikaw pre, sa inyo ikaw man pinakagahe daw sa inyo pre. Ha? Binuka mo ni mo ay. Dili ma ako pinakagay sa muwa ay. Sa day pre. Di ko balar na to ang tuhod sa akong asawa kay ano pre. Magluhod man to sa lamesa kay dito mo kumutago sa lamesa. So mo. Iya mo kung lughan dito uto mo ko tug sumbag tanawa gini akong mata oh. Na black kay lagi na pre. Black kay yun. Still. Inana na akong asawa. Still lan eh. May kani kay wala pa rin pikas pre. Pag uli mo na pre, nga na sa pikas. Ay bahala na siya ni mudugang ani. Ako mamasahiro lang ko. Sige pre. Ay sige pre. Balay na. Ako din ang bulagan nyo. Tuwagin siya mo. Kabay ini. Tapos ginahawan ako paningkamot ng habal-habal. Pero, wala yun. Mura yun. Ako mga kwarto tara. Irimitanan. Sobrang akong prakto. Beres kong motor pagka-uma na yun. Tapos sodo na. Kaya ako din ulagan nyo gini. Han? Han? Hani? Gini. Hani, niabot na ka, Hani! Naku istorya mo, Han. Istorya ni mo, Hani. Di, naku istorya po ni mo, Han. Ako yung Hani. Importante ni. Dili, aki mo muna ang istoryahan. Keep quiet, Hani. Mas importante ni, Hani. Importante ba ni ko, Han? Importante. Dili yun, Hani. Mas importante yun. Parte na itong luwa. Importante ko, Han. Puro lang ba kayo? Hani. Ako yung una. Sige, kaya una. Yan ka kang chance, kaya una. Hani, nakadaw ko 40 million sa loto. Ha? 40 million? 40 million! Hani, manibayan, Hani. Oh, ano tayo po? Sa ikan kay ko. Kung saan mo tayo mong storya, Hani? Ikaw na po. Ay, ko Han. Ikaw na po, Hani. Mahal juga ka ako na ako, Han. I love you, Han. I love you too, Hani. I love you too. Talahan. Kuhaan sa na to. Kuhaan na Asa man mo, Han? Ikaw lang sibong tinobang nagkatao ka? 40 million? Kuta. Tara.
Diyos. Nagkaroon rin eh, pagkuhan na panginotuhan ka na tara. No? Hindi na ka magkabala-bala na eh. Akin yan. 40 million dito, no? Ako na mo kabala-bala. Oh. Tala. Ako sunod. Ako ilang po kalihan na ito. Ang kwarta niya 40 million. Ako rin ang hutong. Hutong ang gasto na naman. Bulang ka na ko eh. Unsa hani unsa to ko nadunggan hani? Unsay hotdon hani? Dili. Akong hotdog naglabahan. Kaya ba? Kaya di ba kabalong mo laba? Hindi na ginayin mo na. Ako na yung hotdog laba. Kaya di ka kabalong mo laba. Karungahan ni ha? Lagi, why pwede ba nan? Sige lan, ang laban ako han. At tulog ko sa, han, banyo. Sige ane, magulat ako diri sa sulod hani. Oh, sige. Sige bye-bye ane. I love you ane. Okay, han. Uy, pre! Atras, pre! Kaya ako'y gaon na sa tama, gre! Saan nagkawag ang... Atras! Ay, oh, ay! Street line ni form line! Yung basta mong pre, atras. Ini yung problemado pa kayo sa mga asawa. Asa nga rin mong asawa dahil. Wala rin. Bumog ko sa asawa, tapos magsurang pa ni. Tanawan na yung black eye, oh! Kasi pahimungtan na ko nino yung black eye. Ano sa matanong, pre? Problemado kayo sa asawa na ako yung taon eh. Ikaw, mura mo kagmagulaanon. Gutom kayo, pre, kay sus akong sampot, pre, nanipas mag... Sasakay akong motor, pre, nga siya kabalhabal nga pag nagpasahiro, bro, mga pag-ulis palay. Wajay, makaon. Ha? Hasta ako nga uniforme ko nga, itong ubero lang ito nga pang balhabal. Oh, wajay labi, hindi ka mong laba. Hindi po ka ba mo laba? Mas bayo ka po, Mrs. Lebe. Gingnan ako nga daghan naglungag kay apil lang iring, giapil lang pastang iring, giapil og lungag. Muna, asawa? Mato isa kong asawa, pre. Oh, ni mo ano sa naron? Si plano ni mo na. Nagtalo yung pre, bulag na lagi, pre. Ha? Jak, isuga. Bulag na. Bulag na. Ako yung bulis ka, bulag na muhan, di ba guwan tanang kunis? Wala, iwan. Wala, ako lupot, pre, nanipas, pre, niling ko rin. Ito ko na. Bulag kayo, Bulag ka, gini. Bulag eh. Kay karon jud. Ay, karon. Tama uli, o kadikaingan siya sa bulag mo. Wajay mo. Under man me. Oh, na yung mata niyo, wajay na black ay. Imong tuhod, na puno pagkubal. Oh, nasawa ka pre. Ako pa rin, nakabalo ka pre, na puro kubal imong tuhod kay nang ano, kay imong asawa ato sila sa katre. Ang katre kasi lalo, pre mo asawa si glohor, si kuit imong gawas niya, kasi mo gawas. Oh, lagi. Lagi pre. Ang bulagan ron, Bulagan din niya asawa pre, mailan niro pre. ay lagi. Mailan niro. Ako ra ka desisyon ko karon. Mudi ko mobalik karon, di ko masero. Oh, sige. Magulat Magulat na mga pre, kung sa ikaw. Yay, isog ginito ano ni. Ako pre. Tanaw ta na ron. Lagi pre, ako bulagan to pre. Bantay, Sige na ko pre ha. sige. Sige pre. Ayo. Ayo, oy. Kuan ni nasa luto. Luto na. Luto? Wag ni kakaon akong hanang. Luto ba? Daw ka sa luto. Nakadaog ko sa luto? Oh, Nga wala mo ko nipatan. tama di are. Ako may aset. Ay, nakainom dong tuod ko. Nipatan ko sa luto gahapon. Oh, 6:45? Mao na ni, nakadaog. Nakadaog ko! Nakadaog jud ko mo gyud ni. Tanaw na akong kopya. O jud ni. Ah, mo jud nakadaog ko sa luto. Hane, asa naman ka hane? Hane! Nakadaog ko sa luto. Yes! Nakadaog sa luto. Ciao! Humana ang salida karon. So, shoutout ka pala sa Estabiletas Gang sa Udapod. Kaya nagpa-shoutout sila sa Montalban Rizal. Kay Wing Aberen, kay Rojero Iglo, kay Sebastian Villanueva, kay Tanik Rojero, kay Julio Sapilan, Acer Sapilan, Totot, kinsa pa na sila. Salamat kayo. Sa kapo ko ni Lani Castellon, o iyang bana niya si Eddie Humawan, o iyang anak nga alias Dot, o iyang mga anak si Langkay Castellon. Sa kapo ko. Pasyatat ako kay Kinaling namin po sa mga tawang Burdagol. Shoutout ako si Daijuna Kubal, si Aimee Janil Samson, si Kenneth Braille, o sa tanan. At saka pakisupport sa Isoy Tisoy nga vlog sa Direya Moa Dire sa Quezon.
Pamagod, nanula mong good ka tapos nag-building kanina. At saka abnormal viners. Nakipahangol day. Sa klaro sa kong kuno kay murag katong ilong. Sa tato sa kong mga pamilya tanan. Okay.